Gibutyag sa Department of Agriculture nga walay shortage sa supply sa karneng baboy sa rehiyon. Apan ang pangutana, nganong misaka man ang presyo nini? Sayron ta, pinaagi nining report. Sigon sa Department of Agriculture, bastante kuno ang supply sa karneng baboy sa rehiyon ug walay angayang ikabalaka nga masusama ang Region 11 sa kauluhan kung asa ang ubang palengke gamay na lang ang nagapamaligya og karneng baboy kay naglisod sa kakuhaan og supply. Matod sa DA Region 11, daghang lugar sa rehiyon ang naigo sa ASF, gani sa kinatibukan, lapas 40,000 na ang mga baboy nga gipangpatay. Apan dili yapon kuno kini makaapekto sa supply sa rehiyon. Yung availability po no ng pork meat dito sa atin is tawag diyan sapat siya at hindi pa talaga natin kinailangan pa talaga ng yung katulad sa Manila na mag-import from other areas para mag-supply sa Davao region. Hinoon, duna may mga ayuda nga gihatag ang DA11. Ingon man ang mga nagkadayang LGU ngadto sa apektadong mga hog raisers. Sa indemnification report sa ahensya, 106.4 million pesos na ang nahatag sa mga hog raisers sa Davao Occidental, 22.2 million pesos sa Davao City ug 5.4 million pesos sa Davao del Sur. So ang mga local government units, others are though hesitant sila at the beginning, but later on they started to realize na this is for the benefit of the whole industry. So wala kaming problema with the support of the local government units. Pero kung bastante ang supply, ang pangutana, nganong misaka man ang presyo sa karneng baboy nga ginabaligya karon sa merkado. May mga ano lang rin talaga na to maintain yung skeletal force doon sa mga slaughterhouses no at saka yung mga ano is na nakukulangan yung I mean mas makonte yung ma-produce because of sa COVID lang rin ng mga pandemic, and of course yun lang rin po talaga, more on law of supply and demand lang rin po talaga. Kauwan si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.